Dili sayon ang hikalimtan ka, hantud karon ako nagpaabot pa, nga mahibalik pang kagahapon ta, bisan pa ug ako gikalimtan mo na. Bisan pa ug may lain ka na karon, ikaw lang gihapon ang higugmaon. Bisan pa ug kasakit lang ang maangkon, basta malipay ka ang tanan akong dawaton. Nakita ko karon ang kahimtang mo, lahi ra jud sa ako pa ang kauban mo. Sa iyang kiliran pagkamalipayon mo, ug ako ania naghandom nga balikon mo. Bisan pa ug may lain ka na karon, ikaw lang gihapon ang higugmaon. Bisan pa ug kasakit lang ang maangkon, basta malipay ka ang tanan akong dawaton. Hantud karon ako milaom lang gihapon, nga moabot ang panahon nga imong balikon. Okay kayo. So, mga ka-listeners, sinsa kayo kayo murag natatauran gamay no ang pag-upload ko drama. So, agi-agi to kanta ba ning lingaw gamay ba? Pawas kalaay no. Pasensya kung tingog nga murag bakig gituok ba. Ito mga ka-listeners, happy tagi matapos ang drama nga Pahulay sa Kalinaw. So ato na ang iyang umapuhon. Panikamutan, ma-upload ako na umapuhon ang katapusang sumpay no. So abang-abang lang no. Kay umapuhon mao na gid ang katapusang sumpay sa Pahulay sa Kalinaw. Nya ang Magic Caldero, so pa ato sa nang kuanon pataason pa nato sa Bukaday ug si Bukadong. Nya ang drama nga coming soon katong matagtakdol sa buwan. So katong drama ha. So coming na po to no. Abang-abang lang yapon mga ka-listeners. So daghan kayong salamat no sa inyong walay puas nga pagpaminaw sa RMN drama no. So hindot kayo ang mga drama sa ato ang favorite station no, DYHP. So sama ninyo listeners sad ko no. Kanunay nagapaminaw sa Tatak RMN. So bata pagid ko ani guys aning DYHP no. Nagbata gyud ko paminaw aning DYHP. Muna nga mao ni makahatag og kalingawan gyud namo. Sa una kay siyempre wapay TV man. Television no. Wapay television sa una. Muna nga na sa una mga karaan black and white pa no. Pero katong mga panahon na gyud ang maka-afford ana makapalit og TV nga black and white. Matawag na nagdato no. Ang naay TV nga black and white. TV. Dili TV. TV. So, muna dato sa anong panahon ganang naay television. Pero mga kita mga pobre iyamot lang radio lang no, mga radio lang sa
maminaw tag DWHP no, mga drama nga bisag na kay buhat-buhaton sa mangguna pa kada sa imong buhaton, magdungag, manilhig, maglaba no. So why makasagabal kay maminaw ra man ka no, nga kulbahina mga drama. Okay kayo no, mga makahinumdum pa ka sa unang panahon ba sa mga 1990s pa ba no. Bata pa ta sa una pero wa na lingaw kay sa mga drama sa DWHP. No na mga ka-listeners no, na daghan yung makarelate sa mga drama no. Hantod karon sikat gyapon DWHP gyapon. Magini ang ato ang ginapaminaw na mga ka-listeners. Salamat kay ninyo nga kanunay jud mong naminaw sa DWHP. Idol kay nako ni mga artista sa DWHP gud. Mga mayo gyud sila mo dag kanang drama. May imagine sa nimo ba na mga action nga na ba mura pug kagatanaw sa lida ba pero basta mapil gyud nimo ang kanindot ba no sa wagay nakita nga sa lida pero imong ma-imagine ba ang hitabo ba no sa muta kay Bisaya di sabtan kayo kinindutan mo ginay makalingaw kayo ba. So nya na gyud kanindot ang DWHP gud. So sa una gyud nakita ko ni mga artista sa DWHP kay gapasundayag ni sila sa diri sa mua. Sa una di pa ko kalimot high school pa ko ato. Kita jud ko sa artista sa DWHP gud igduol ko. Ning labano ko ni Priscilla Raganas. Nya nila Tripon Bay Morales no. Og ni Gilid Delmar napos Goliath ato si Kuan. Katong artista nga wala na ron si Jeffrey Pabilig. So wala ko doon ni Tiban. Pero makakita ko kay hilig mo ko maminaw sila mga drama dyan. Na mga pasundayag makakita yun no. Kanunay may sila magbalik-balik dis tagbilaran sa una. So di ko kalimot no, ako na share ninyo ba. So rata kay jugdagway ng stress makagkal pa yung buhok. Basta. Ang ipungan ni buhok na kay kagkag na. So dinhi sa tamang mga listeners, salamat kayo sa inyong pagtanaw no, mga vlog nga way klaro. So katawa-katawan taron. Kay mo nag-ingon nga tawanan mo ang iyong problema. So tawanan na lang gyud no. Sa pa may mahimo no, mahilak pa ta no. Katawanan ta sa problema no. Ito balas. So smile mo katawan ta guys, mabuang ito no. Ang problema na to ba? Yan na, katawan lang na to. Kay tay mahimo gyud. Lagi naman tayong nasasaktan. Ato na lang yung kitawa itong mga problema kay para di ta mabuang ba no sa itong mga basig makapadala tas kini ang akong suliran. Kung naamoy mga suliran, ipadala ka na sa itong tulumanon. Suluha ang inyong suliran. Isang malasa. Sabi tao guys, hindi na tama kayo murang yung taas na yung vlog na kung ano nga pataka na nga vlog. So, salamat kayo yung tanan mga ka-listeners. Padayon na mo ka ng paminaw des mga drama, no? So, sa mga uban nga upang kapaminaw, nasa playlist, daghan kayo. Nakahanay na sa playlist ang mga drama kay naman ko yung mga mo comment god nga kanang asar ako ng sumpay ba na naminaw sa habal-habal driver asang part 2 ani asang part 3 ano daw wa sila kay bawo nga nas playlist no nas playlist na mga ka-listeners labi na sa mga bag-o nga listeners no subayan lang ninyo sa playlist ani akong channel kay ako nang gihanay ang mga drama no para inyong pagpaminaw sunod-sunod jud no. Okay. So, daghang kayong salamat. Balikon ako, daghang kayong salamat. Thank you so much for watching and God bless natong tanan.